Mao dyan na imong sakit ba? Di dyan ka kakaon ug wala imong papa. Ay, asa ba man naliwat ma? Siyempre ka papa. Bakit ka si madam ani no? Noon, manok man eh. Wa manggidili mo kaon sa manok. Hatag-hatag, mga damak. Pamahaw na ta! Natay sudan diri manok! Kami kay ni! Kamong gayan! Woo! Dali na mo! Busog-busog kita nilan! Pagtinagana ang sudan! Ay! Sugaya po ni mga bayhana, oy! Ay, ambot na lang! Kabadlumon na lang yun! Pero ba ni mga lamia ako ang recipe ron? Masong plato eh. Ay, wala na ba ka? Wa pa magyapon yung bayhana. Uy, lagot na lang yun. Ay, stilan. Init pa kayo unta ang sabaw. Stilan yun yung bayhana niya. Ay, busy siguro to ba? Ay, may gani na anak ka. Lugaya po ni Moy. Naligo pa kita bago pa ko na magligo. Sorry na good. Ay maayo, kay naligo ka. Tama-tama gid be. Manok atong sudan ron, akong ikamong gayan. Kuha sa kog bangko ha. Dali na. Ay, salamat. May sabaw. Una po paborito me. Salamat kay Bia. Oops, ay sudkaon. Pagprisa. Salita no. Prisa ba dito? Salam ikaw lang me. Lord, salamat sa pagkaon, sa blessing, sa pagkakatawa kapapagsunod sa mga pagkawas. Salamat kayo sa manok. Imanukan gihapon. Amin. Ipagbuka na diya. Nadun sa ko niya. Asa na ni Mayatod? Daghan man kayo, duha pa man natulo man eh. Ito ba ka madam kay para mag-uli na tayo ninyo. Kain kayo na natin mga kasukol sa tagusa oy. Sige, hatag na dito ah. May nalang magkatabang to sila ha. Mo gani. Nya, aturo ko. Oo, yatod. Dali na ulit. Oh. Dam, tama okay na ta. Di ko gusto nga kanang magbungol ta ninyo. Uy, Renz! Dali na mga una ta! Ma, dungan naming papa. Mao dyan na imong sakit ba? Di dyan ka kakaon ug wala imong papa. Ay, asa ba man naliwat ma? Siyempre ka papa. Sige, Renz. Mag-una lang kong kaon din ha. Asa dito si papa ma? Nagatod tugsudan? Kung hatag gani no, bisag kulang na sa tuwa. Kung hatag bakha to si madam ug naiiya. Ay, sagdir gud tumoy. Gani, nya, mauna na kong kaon ha. Ma, relax ako diri ha. Kay dungan naming papa. Ay, magdula sa deko. Kay dugay pa to si papa. Kaon ka si madam ani no? Noon, manok man eh. Wa manggidili mo kaon sa manok. Naaba ka si madam di ano? Ay, salamat na agad di ay. Doon ako be. Hala, nagsilpon man. Basi masuko na yung madisturbo. Bahala na ni. Dam. Oy, unsa man na boy? Natagog manok dam. Kira. Oy, basi na hilo na. Wala oy. Nahilo good taon. Gusto lang ko ba nga mag-uli ta ninyo? Oy, sure boy ba? Ako adyo na. Ako nga lagi ni dam. Daghan magug kay akong giluto gud mo nang giatagan na lang punti ka. Mao ba? Ang bibi. Dala dam. Bibi. Ang yahong dam. Paula ko. Balisan ako. Oh, sige. Hatag-hatag.
Mga damak! Jamingon na takaboy na akong gitaguan. Kaluod ang mga pagkaon, uy. Kaya po. Ay. Tara, boy. Oh. Salamat, ha. Oh, okay, dam. Nya. Sige, sige. Atun ko. Sige. Kadato na ko. Pakanon na ko ninyo kamunggay nga nay manok. Ew! May magpalit sa kong soft drinks, bi. Sa maning mga bayhana ni. Gibiyaan naman yung pagkaon diri nga. Kuma naman yung kaon sila. Renz! Wala na po diri. Yatay. Kung na lang pag-isa magkaon na ni. Ay. Mga bataan ni. Ay, lungod yung kaayo pa. May tagganahan si madam ato akong gihatag. Kaya para mag-uli na mi. Kaon na tani eh. Ini ang timpla eh. Ah. Ini ah. Lami as kong paminaw eh, busugan ako eh. Madto sa kong baryo kay magpait kong soft drinks nga gamay. Lami ani manok terminti sudan. Ay, sama eh. Ani dapat ang ginakaon. Di kay hatagan na taghinatag. Ni pagkaon sa mga dato. Magkuha sa kong baso, be. Ay, may tagway magsinamok, uy. Agad. Naipahilis ron, oy. Lah, may Pepsi si madam bay. Yati awi. Tuon ako bi. Bi ana uy. Ay, kalami sa kinabuhing dato. Nakarikabi ra gyud. Yan ini. Hala! Si Boy! Padulong diri! Taguan mo ni! Stingan daw na ko ni pangayo, bi. Loh, ipantaguan mang Pepsi. Mauday na batasan ni mo di Aidam. May raday kag na amua. Labog na imuha, manago dahin ka. Jamingon ta ka, bi. Dam! Murag naman tayo Pepsi diha gani ha? Wala naman lagi. Oy, Boy! Para naman guni sa mga dato! What? Pasensya na ka ha! Yatay, magkapalit yun taan eh.